nako ani akong simple nga prayer. Lord Jesus, daghang salamat sa kinabuhi imong gihatag kanamo. Karong orasa Ginoong Dios, nasayod ako na naa kay katuyuan. Nga karong orasa Ginoong Dios, mituo ako nga ikaw nahigugma kanako. Ginoong Hesus, mituo ako nga ikaw namatay sa krus. Isip bayad sa akong sala. Nining orasa Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanang sala nga akong nabuhat. Sa hunahuna man, sa hunahuna og sa akong pagpamulong. Karong orasa Ginoong Hesus, sulat akong ngalan sa libros kinabuhi. Inumdumi ako sa adlaw nga ikaw mobalik. Daghang salamat Ginoong Hesus sa iyong pagpasaylo og sa kinabuhi nga walay katapusan nga gasa alang kanako. Kining tanan akong gipangayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. So ayaw kalimot ha nga ang Dios nga higugma ninyo na nga simbatas Ginoo, kita mo simbahan asa mo makaadto don mapakaon yung kalag sa pulong sa Ginoo. Amen. So selfie ta